katong mga uban mga artihon ni mga kasuman nga katong nasa syudad ay gid niyo kami nusin ning bukid kay ang kaming taga bukid kung makaadto sa syudad nagay mo mga pandiskarte diya sa syudad. Oh, pero ang taga syudad muanhig bukid wagi na mga diskarte. Oh, labi nag mga ingani tao wana perting luuya. Basta sa bukid ka mga kasuman, nagdako ka sa bukid mga kasuman, kabalog ka mo diskarte mga kasuman, gadi ka mabasa sa ulan mga kasuman. Wa pagay ta ka pa dito mga kasuman, gibunok-bunukan na ta sa ulan. May gani kay daghang kay saging akong pagtanon diri mga kasuman, nagtumba na lang kog isa ka punuan mga kasuman, ya gibuhat na ko atop-atop mga kasuman oh. Oh, kaluyan lang gyapon ta mga kasuman. Bunok-bunukan ta wa pay padudto mga kasuman. Pero way problema sa kaon. Nagbalon man ta mga kasuman. Kakaon lang gyapon ta mga kasuman. Oh, kaon taon niya natay siyempre mga kasuman matik rin mga kasuman basta gani bukid ang atong paingnan mga kasuman dilatagid ang atong dali mga kasuman kay wa na may luto-luto ni mga kasuman ana raw basta taga bukid ka kabalugi ka mo diskarte mga kasuman o muna nga atong mga uban mga artihon ni mga kasuman nga katong nasa syudad ay gid niyo kami nusin ning bukid kay ang kaming taga bukid kung makaadto sa syudad nagay mo mga pandiskarte diya sa syudad. Oh, pero ang taga syudad muanhig bukid wagi na mga diskarte. Oh, labi nag mga ingani tao wana perting luuya. Oh, pero kami taga bukid balunan ra nagdilat ta mga kasuman unya kung wa kay tubig way problema kay natin mga tinanom diri nga lobe na o kana bag-o lagi ko ni saka na mga kasuman kana baka murang atong lobe mga kasuman nga nakuha na pud nato mga kasuman ra. Way problema sa tubig. Makainom kita. Basta magkugilang kita. Basta naka sa bukid. Gamay ray tao din nga di kabalo mo diskarte. Oh, kaon ta karon. Unya inom tag tubig nga nanatay oh gibangagandaan nga. No. Di ka na nako giimnan mga kasuban. Napa may sobra kay dako man ni nga butong inom ta karon ni unya mo kaon ta. Unya pakidaik lang og share mga kasuban, di na lang ko magpakita sa atong pagkaon mga kasuban kay sige naman tan-aw sa akong kada magkaon-kaon ko. Daghang salamat mga kasuban, ipadawog lang ko og like og share mga kasuban para nga daghang may balo mga kasuban nga kaning taga bukid dili angay kami nusan. Kay daghan mga pangdiskarte nga mga pamaagi nga taga syudad wa nakuha. Wala gina, ako kaulitan kanang uban mga taga syudad, purya lang sa mayo. Mao ra to, pag-like og share lang. Kay mura gikapoy na ko ning uban mga tao nga gikaminusan ang taga bukid. Mura to. Dahil salamat sa imong pag-share ug sa imong pag-like sa akong video. Bye-bye.